Ako si Sipin, ginaingon, pasaylo ako kung wa ko matuman ang akong gisaan nimo sa dihang naghingutas ka pa sa kamatayon. Pasaylo in taon ko. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di mo na ako mahimong mahikalimtan. Nahuman ko lang mga sa plato ng kataan ni Justin. Ay, ako na lang mo sa napilis pa Paitaan ni... Kay Vero na. Paitaan ni kita na lang mo sa trabaho niya. Ay, musuroy ko sa ilang day milay di ay. Oh, nakailis na day ka? Duty na ka? Oh, duty na ko dai. Murang magsanto si Paso, muta, uy. Tagong si Muyaw dai. Singan? Si Muyaw. Saan na? Mati nga puta na. Muta. Uy, di pa kabalin. Anak ta na. Kadiyot lang. Di pa makabalin. Sakay, natin nila mall. Ayaw na, abri-abri, abutan na. Sinao, baga-abrihan. Kaya na. Dali-dali na na to. Tara, sa kwarto. Lami kayo. Bro, nasa Kanang dang imong bukat. bagong. Kuhaan ka kanang imo ha mga bagong ligo pa. Kumot kaayo ang duha ka ex. Tara na yun sa kwarto. Tara na yung ex, Jada. Tara na Asti. Abrihan pa, nignaot, abrihan, in-exercise. Huwag na sila bukat nga da, po ano. Bukaan na ka ng bukaan na. Sing alungon ginaning imo kay tuski kaayo murag Kalami. Karon ka ning ex. Koy, kalami. Taklaan na niya. Oh, koy, kalami. Ato na Sa palungon. Sa palungon Sige na. Anak ko awason. Gana sa iyong baba. Okay na? Okay ra. Ready? Richie. Kapit ako dahil. Naday. Oo, di ko na siya. Pizza? Ipamaulan ng imong papatay. Halos gada anak-anak. Hindi mo na magkuhan. Itag yun. Iya mo kung pasing alungod sa iyang kuwid mo nga pirmi pamaulan niya akong baba. Dako tinilang sa imong panaday kay ipamaulan magit ka. Dako ko taon. Di dako ang iya uy. Tuskik lang yun. Mao nga mahapi na sa gihapon ko. Oo, Hindi ka oh. Nakato na ka nga. Sa papa di na uy. Maulo ko uy. Atunan kamay na mall pa sa ato. Pero kanang malabyan ni mo pa dong o exit 11 atong diha sa exit 8 sa 9. Mananas ka uy sa tawag ni mo day. Granada Mall. Oh, pero ang nga nila anak Gurnata ha. May Gurnata adto na nga. Ano siya tense kaayo? Diyan na sa bahan ni mo ka na mas usteg. Oh, dito na. Disgrasya sa gimaniyo niya motorsiklo imong banaoy. Ato na to. So, Lagi sa ospital day. gamay ra mo pila. Usod kay iya kay tap. Kinuha ko. Hala, Diyos ko, ang imong bana na disgrasya. Kinuha ko. Sige man yung niyang motor. Usteg! Usteg! Kana po na building, na mall ang sa kapag kadua. Na mall dia sa boss. Kaya sa mamlaka. Kana nga. Ay, day. Na mall dia. Hi! Hi, hello! Hindi na ko madugay. Ha? Mamatay na ko. Pagtarong ko ay! Lagi, promise. Ay, pagaling ka! Promise. Maluwi ka, oy! Ayaw tao kong biyahe. Magunsa naman ako. Oh, day, ako ni promise na ko nimo nga kapatayon ako. Promise ka. Ikaw, promise ha? Promise na ako. Hindi ko maminyo ko sama. Hindi ka na mo tilaog lain ha? Makapamaol sa imong baba. Oo, isaan ako dong. Di na ko magminyo ko sa... Di na ko mo tila og laing laki. Ipanumpa ko na. Oo. Luwai ka no. Pinky promise, pinky promise. Salamat. Kung makatilaw gali kag lain ay kalagunti ka. Di mo kumahalo ko kalag. Oh, bahala na sa Lagi kalagunti. dili. Lagi ko mo tila og lain. Dili og dili. Nagyon. Dili. Hello. Bye.
Recorded by X Thunder Gaming. Doktor, maluoy taon mo, tabangan ninyo akong bana. Balag mainutil siya pagka-disgrasya. Basta buhi lang siya, doktor. Ay, grabe ang nanaot yung heguman sa iyong pagkadisgrasya. Ah, Kung may nalanggani kay naabtan pa ni mo siya nga buhi. O nagkasulti pa ka mo, Oo, tayo ba? diha naging kuto bang iyang kinabuhi. Kay patay na siya, o di na yun mahitabo na mabuhi pa sa iyong panig. Oste! Ano gimihan ba ko ni mo, Ting? Ano man, Ting? Royal Mall. Baday si Pin. Karoon nga nalubog na si Oste. Muli na lang kasi siya. Baday Milay, mabalik nila ko sa kong mga ginikanan. O gininga mong anak kagamay pa. Mo na lang ni akong ati Manoy. Paggaon og mahalon ko pag-ayo ni among anak ni Osting. Kaya mo na siya bugtungan dumanan sa among duha ka kugma. Wala yung plano nga magpinsin namin. Kaya si Jonas Rabaday mo, misulti siya na kuhay nga hangtod ko nung karoon ay kugmapasan niyo mo. Mawad na nabantayan ako niya. Bisan pagbuhi pa to akong bana, nagpakita siya og gusto nila ako. Pero wala ko pa nang balingan na yun. Kunya day, patay na magit susting. Paminyo na lagusab. Paitar ba ning pinatibana nga magakus-kakus makadlaw na yun. Mag-antos na lang unya ka o sige kapit sa imo anak. Ay, na lang yun. Kung saan nagkapanumpa ako ni Osting, di na ko magpahilabot pa og laing laki kung mamatay siya. Nagtinga siya itong hikayo na diyang namuhong siya, anak. Wala. Yung misaad sa dayon, day ka nga di na ka magbinyog usab. Nga di na ka magpaanag laing laki kung mamatay siya. Kasaad ko dahi, uy. Kawawa ko to nimo. Ha? Punta ka mo saan? Kay siguro magit ko nga dili ka makatuman ana. Kung mobalik ka sa inyong probinsya day, imposible kaayo nga dili ka manguyab dito. Busa kung ako pa ikaw, sugta na lang nas Jonas way. Kay klaro kaayo nga nakagusto siya nimo. O nahibaw siya nga yuda ka o may anak. Sayang uy kung imong biyaan ng lalaki nga nakagusto nimo sa daga ka pa, hangtod nga naminyo ka na ug nabiyuda na. Day, Milay. Salamat tayo si Pin, kay gisukot na ko nimo. Pero nahanlog pa ako. Kaya pasig pagkondinar ba ang kahang sa kumpanaw. Kasaan magkukun niya sa nagtinga pa siya nga di na kumutilaw pa ang laing Alam, laki bata kung na mamatay mo siya. lang sila. Pasig iya kong kakon Karang pa. building. Sabot rin siya day. Bakit? Isa mo sabot. Dahil mo. Iya kang kago. Ayun, Siya sir, ron niya malaka. kag ng balik sementeryo nga magtakyam. Napoli. Kaya kang bunal-bunalan ng kahoy nga dos mundos. Ayaw sad uy, kalugo Lagi! sa kumpana Away niya. no. Basta Magkalugo siya mo balik sa minteriyo. Oo. Ayaw ano, uy, malugoy sa kaskag. Karoon kay nagkasabot naman mo na maglibin. Sige. Ako'y mahimo mas pagpugong ni mo, Jonas. Kay yuda naman po si Sipin. Pero Sipin, nakasaan na kasi mong bana nga buhay pa to. Nga di ka magpailabot og lang lalaki kung mamatay siya. Duwa ko niya sa mintiryo, ha? Pangayo, pasay sa mong bana nga. Wa di ka makatuman. Pasabta lang siya. Oo, Noy. Oo, pa. Ah, pa, kuyugan na ako karon hapon sa meteryo sa Sipin pa. Pero sa di pa, tamo sa akong kwarto day, day Sipin. Kaya doon ako yung ilubong. Ano day? Uy, pagdamo ko ano kandila, lubong mo. Oo. Ala, sige. Kuyog ni Jonas sa kwarto si Pin. Para malubong na ng iyang tumoy ba? Kaniyang itoy, nga way dunggan. Lakaw na. Sige. Tapa. Lakaw na rin mo sa kwarto. Day Sipin, kanindot mo day. Ako lagi ka day. Putanihagkan day. Isa na yung anak na ka na, pero cute po. Kaya ako lagi. Kipingaw na kay ko, ani. May ginapuda ko ba? Jonas. Grabe na. Kahilap sa Manila
gusto ko nga imo na nang ikuan, Jonas. Gusto kayo po, ano? Sige. Dali. Dali. Sting. Sting, Ano pasaylo naman kay agad ko, anak, Ting. pero ano naman? Ay, ay. Ting, pasaylo agad ko kalamian ni Ting. Bahala ka niya, gagon ko ni mo, Ting. Ting, wala ka, Ting. Ay, kay pangaging, agad. Dunala na kay gantos Magbinyo niyo ko usap, Ting, kung mauling na dakuna, Ting, ha? Kalamiin mo, isipin. Jonas, Recorded by X Thunder Gaming. May nahitabo ginamo ni Chora sa tunig kayo na. Human sa nahitabo na mo, niadto ko sa menteryo ug nangayo ko og pasaylo sa namatay kong